Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglang mo barog ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Mao'y hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias hangad ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Special greetings sa tanang mga regular nga tigpaminawan sa atong panagsibya dinhi sa kahanginan ug espesyal usab nga pagpanimbaya sa akong 98 years old nga lolo nga si Lolo Isabelo Lauri Sr. ug sa akong 75 years old nga nanay nga si Nanay Kunsing nga naminaw karon. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, please turn with me to John chapter 6 verse 27. Ang giingon dinhi: ayaw mo paghago alang sa pagkaon nga madaot, kundili alang sa pagkaon nga mulahutay ngadto sa kinabuhing walay katapusan, nga ihatag kaninyo sa anak sa tawo, kay diha kaniya ang Dios Amahan mibutang sa iyang silyo. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Ang atong teksto niining taknaan nagpakita kanato sa usa sa pinaka dako nga espiritual nga trahedya sa mga katawhan, mga kaigsuonan. Ang mga tawo sa tanang kapanahunan naghago og duro, naningkamot og duro aron lamang mabuhi ug aron makakwarta. Naningkamot ang tanan nilang enerhiya ilang gibutang sa pagpangabudlay sa matag adlaw. Kung moadto kita sa mga syudad, grabe kayo, daghan kaayong mga tawo. Ang mga merkado wala gyoy punay ang mga tawo nga nangabudlay alang sa pagpangwarta, mga kaigsunan. Gigukod kanunay sa mga katawhan ang kabtangan, ang estado sa kinabuhi, ang posisyon ug ang mga comfort, kahayahay sa pagkinabuhi niining kalibutana. Ang tawo, kung atong i-analyze ang kinaiyahan sa tawo, wala gayoy punay, walay hunong nga enerhiya, pagpangabudlay, pagpaningkamot ug pagplano, walay katapusan. And yet, ang pinakatrahedya nga kinaiyahan, mga kaigsunan, is that sa tanan niini nga pagpangabudlay, ang focus lamang mao ang kabtangan nga madunot temporaryo lamang nga kalipay, temporaryo nga bahandi niining kalibutana. So, kung atong i-consider ang konteksto sa atong bersikulo nga pamalandungan karon, bagang mga katawhan ang misunod sa atong Ginoong Hesukristo pinaagi sa dagat or lawa sa Galilea. Dili tungod kay nasabtan nila ang pagtulunan ni Kristo, nasabtan nila nga si Kristo Dios, nasabtan nila nga si Kristo mao ang Mesiyas, ug dili gumikan kay nasabtan nila ang langitnon nga doktrina sa atong Ginoong Hesukristo. Nganong gisundan man nila si Kristo bisag asa mipadulong ang atong Ginoo, gumikan kay sa konteksto, mga kaigsuonan, nakakaon sila og tinapay ug isda, nabusog sila. Remember, ang milagro nga gipakaon ni Kristo ang 5,000 nga bagang katawhan, wala pay labot ang mga kababaihan ug mga bata. So, milagro nga gipadaghan sa Ginoo ang 5 ka tinapay ug 2 ka isda. Nakita kini sa mga tawo ug ilang nahunahunaan nga kung musunod sila sa Ginoo, kung himuon nilang hari si Kristo, dili na sila gutumon pa. They wanted a temporal king nga moimuhatag kanila og garantiya nga secure ang ilang material nga gikinahanglan, mapakaon ang ilang mga lawas, unya makapahulay na sila gikan sa ilang pangabudlay. Ug unsa man ang response sa atong Ginoong Hesukristo, giunsa man sila pagsukmat sa atong Ginoo. Wala sila gidayi gumikan kay madasigon kayo sila nga misunod sa atong Ginoo bisag asa siya padulong. Gi-expose sa Ginoo ang ilang motivation, ang ilang motive, ang ilang tinguha. Adunay autoridad ang atong Ginoong Hesukristo, mi-penetrate gayod, milahos ang iyang diagnosis sa pinakagamot sa ilang espirituhanon nga pagkabuta
ug naghatag ang atong Ginoo kanila og prohibition kining pagdili ug apil na usab ang sugo nga gikan mismo sa baba sa atong Ginoong Hesukristo. Ang iyang giingon, ayaw mo paghago alang sa pagkaon nga madaot, kundili alang sa pagkaon nga mulahutay ngadto sa kinabuhing walay katapusan, nga ihatag kaninyo sa anak sa tawo, kay diha kaniya ang Dios Amahan mibutang sa iyang silyo. Atong i-examine, atong susihon, atong tukion kini nga bersikulo, mga kaigsuunan, ilalom sa tulo ka major nga mga headings, ug atong iampo ngang balaang espiritu mo'y magahubo, magatangtang sa tanang mga worldly nga mga ilusyon, kalibutanon nga mga ilusyon, gikan kanato, ug itutok ang atong kalag sa eternal nga mga realidad. Adunay tulo ka bahin ang atong pagpamalandong ni ining takna. Una, the delusion of the material age. Ang ipasabot ni ining delusion, dako kayo ang panghunahuna, pero dili tinuod nga makatagbaw kini sa atong kalag. Ang tawo na nga budlay alang sa pagkaon nga madaot. Mao kini ang pinakauna nga pasidaan sa atong Ginoong Hesukristo. Ang iyang giingon sa atong teksto, ayaw mo paghago alang sa pagkaon nga madaot. Mga kahigalaan, nagkinabuhi kita ni ining kalibutan nga material lamang ang hunahuna sa mga katawhan. Grabe kaayo, gagukod kanunay ug kwarta ang mga tawo. Ilang gitinguha kanunay ang temporaryo nga seguridad, ug ilang gitinguha ang pagdayig palakpak sa mga katawhan, ug ilang gitinguha ang mga temporaryo lamang nga mga kalipay, mga pleasures niining kamulong nga dautan nga kalibutan. Ang mga tawo gahago kayog duro, ug ilang gigasto ang ilang pinakamaayong kusog sa ilang kabataan, ang ilang pinaka-bright nga panghunahuna hangtod sa katapusan nga gininhawa sa ilang huyang nga mga lawas aron lamang sa pagtigom ug mga bahandi nga di ra bagyod nato madala kung kita mupanaw na gikan niining kalibutana. Ang mga kalalakihan ug mga kababaihan naghago kayo, gihago nila og duro ang ilang kinabuhi, tanan nilang enerhiya, ilang gigastos, samtang ang ilang kalag nga dili madunot, ang ilang kalag nga gibutang sa Ginoo diha kanila ilang gipasagdahan. Nara sila og punay ug pangita og kwarta, pangandoy sa mga temporaryong butang niining kalibutana, pero ang ilang kalag napasagdahan. Ang giingon sa balaang kasulatan, buang-buang kini alang sa usa ka tawo nga iyang gastuhon ang iyang tibuok kinabuhi aron lamang magkahig og mga sagbot nga di ra bagyod nato madala sa atong lubnganan. Ang kamatayon, mga kaigsuunan, pagpamatuod kini nga wala gyud kitay nahot ug ang tanan natong mga kalibutanon nga mga ambisyon hangtod lamang gayod sa atong kamatayon. Human sa kamatayon, wala na, naundang ug nahunong na kining tanan. Mahimo igsuon nga makatigom ka og minilyon ka mga kwarta, makapalit ka og mga kayutaan nga daghan kayo sa nga tanan, makapatukod ka og dagko kayo nga mga balay, ug posible nga tinamod ikaw sa katilingban, respetado gayud ikaw sa mga katawhan, pero kung mamatay na ikaw, kung mabugto na ang imong kinabuhi, na ba kay madala, bisag gamay, wala gayod, bisag usa ka dako, mga kaigsuunan, bisag usa ka diot, wala gyud kay mabalon kung ikaw mobiya na niining kalibutana. Mugani nga giwarning kini ni Apostol Pablo sa 1 Timothy chapter 6 verse 7, ang iyang giingon, kay wala kitay gidala bisag unsa niadtong natawo kita dinhi sa kalibutan, ug dili pud ta makadala og bisag unsa kung mobiya na kita niining kalibutana. Tinuod baya gyud kini, mga kaigsuonan? Now, it doesn't mean to say nga magtinapula na ta, dili na kita manginabuhi, dili na ang buot ipasabot sa atong pagpamalandong. Importante nga magkugi kita aron mabuhi nato ang atong pamilya, mapakaon nato aron kita makasurvive. Pero kung naara kita og pangwarta, naara kita og pangabudlay, pero ang atong kalag na pasagdahan, wala kitay panahon alang sa Dios, ug wala kitay pakabana sa atong eternidad, mo kana ang trahedya sa mga katawhan.
dinhi sa kalibutan. Majority of the people in the world. Matud pa sa usa ka magwawali nga si Richard Baxter, ang iyang giingon, makalilisang gayud kaayo nga kabuang nga atong makita ang usa ka binuhat nga adunay pangisip nga nagahin sa ilang hamubo lamang nga panahon sa pagpanguha og mga abog sa yuta, samtang ang ilang bililhon nga mga kalag napasagdahan nga magutman og malaglag hangtod sa kahangturan. Makahupay ba nimo ang imong kwarta sa takna sa kamatayon? Makapangaliupo ba ang imong mga titulo at ubangan sa trono sa paghukom sa Dios? O higala, pilia ang mas maayo nga butang nga dili gayod makuha gikan kanimo. And I am 100% in agreement sa giingon ni Richard Baxter, mga kaigsuunan. Mao kadto ang unang punto, ang delusyon sa mga katawhan nga naaragyod og pagpangabudlay aron madato, aron mangwarta, pero ang kalag napasagdahan. Ikaduhang punto, the true labor, unsa man ang tinuod nga pagpangabudlay. Matud pa sa atong Ginoong Hesukristo, pangitaon nato ang pagkaon nga dili madaot, nga mulungtad hangtod sa kinabuhing walay katapusan. Mao kini ang ikaduhang bahin sa sugo sa atong Ginoong Hesukristo. Ang iyang giingon, kun dili alang sa pagkaon nga mulahutay ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Well, unsa man kini nga pagkaon, higala, unsa man kini nga karne nga mulungtad hangtod sa kahangturan nga magdangat ngadto sa kinabuhing walay katapusan, gihimo kining tataw sa Ginoo sa verse 35 sa John chapter 6. Si Kristo mismo mao ang pagkaon, si Kristo mismo mao ang karne nga mulungtad hangtod sa kinabuhing walay katapusan. Kinahanglan nga atong mabatunan si Hesukristo, dili kini literal nga atong kanon si Kristo, ha. Espiritual ang buti pasabot ni ini, higala, nga kinahanglan mailhan nimo si Kristo ug mabatunan nimo si Kristo alang sa imong kaluwasan. Mo kini giingon sa verse 35, ako ang tinapay sa kinabuhi. Si bisan kinsa nga moduol kanako dili gayod gutumon, ug si bisan kinsa nga musalig dili gayod uhawon. Now, matikdan nato mga kaigsuunan nga gigwardyahan dayon sa Ginoo ang doctrine of sovereign grace. Unsa may buti pasabot ni ining sovereign grace, labing labaw nga grasya. Ang buti pasabot, ang Dios ang mag-igo kung kinsa ang iyang paghahatagan ni ini nga grasya. Kaya ang giingon ni Kristo sa iyang sugo, nga ihatag kaninyo sa anak sa tawo. Take note of the word, ihatag. Ang buti pasabot, igasa. Ang kaluwasan dili sweldo, dili suhol nga atong maangkon pinaagi sa atong pagpaningkamot. Ang kaluwasan matud pa sa Biblia, gasa kini, regalo kini, nga ihatag sa Dios pinaagi sa iyang labing labaw nga grasya. Nan, kung ang kaluwasan regalo, nganong miingon man si Kristo nga kinahanglan kitang maningkamot aron maangkon nato kini nga regalo. Abi ba nako regalo ang kaluwasan, nganong kinahanglan man nato kining paningkamutan. Ang buti pasabot sa atong Ginoo nga maningkamot kita aron maangkon nato kini nga regalo, maningkamot kita nga atong talikdan ang mga mini nga tinapay niining kalibutana. Maningkamot kita nga i-apply nato sa atong hunahuna, sa atong kasing-kasing ang pulong sa Ginoo. Maningkamot kita nga atong masabtan ang pulong sa Ginoo, nga mahimong makanunayon ang atong pagampo ug ang atong pagpamati sa ebanghelyo. Ang kaluwasan, grasya kini, libre nga ihatag, pero kinahanglan natong ibalibag ang atong pagsalig sa atong kaugalingon. Ug ang atong pagsalig sa atong kaugalingon, garbo kana, dili kana basta-basta nga mubiya kanato. Kinahanglan gyud nga paningkamutan nato nga atong isalikway ang atong pagsalig sa atong pagkabuutan alang sa atong kaluwasan. Kay kung gasalig gihapon kita sa atong kaugalingon, ang buot ipasabot, dili si Kristo ang atong manluluwas. So kinahanglang ato kining isalikway, ibalibag ang atong pagsalig sa atong kaugalingon ug atong itugyan ang atong kaugalingon kang Kristo lamang sa iyang dugo ug pagka matarong nga maoy basihan aron kita dawaton sa atong Ginoo. His blood and His righteousness. Unsa pay puti pasabot ni ining maningkamot kita nga maangko nato ang gasa sa kaluwasan nga ihatag sa Ginoo kanato nga libre. It means atong paningkamutan sa pagsusi ang atong kalag
kung tinuod ba gayud kita nga luwas, kung tinuod ba gayud kita nga anaa diha kang Kristo, aduna may mga ilhanan. Dili kita magdanghag mga kaigsuonan, atong pangitaon ang nawong sa Ginoo, ang mga ilhanan atong susihon ang atong kinabuhi. Ang giingon ni Peter sa 2 Peter chapter 1 verse 10, busa mga igsuon, pagkugi pagayod kamo og duro aron mapamatud-an ang pagkapili kaninyo. Tungod kay kung i-practice ninyo kini nga mga kalidad, dili gayod kamo mapakyas. So ang ipasabot ni Pedro, tinuod nga ang kaluwasan libre, pero susihon nato ang atong kaugalingon kung anaa ba kanato ang ilhanan sa kaluwasan. Remember, daghan kaayo nga mga tawo nga nag-angkon nga sila luwas na, pero kung susihon nila ang ilang kaugalingon, walay ilhanan nga sila tinuod gayon nga naluwas. Kay ang tinuod gayud nga luwas adunay kabag-uhan, nabag-o ang kasing-kasing, natangtang ang kasing-kasing nga bato ug napulihan og kasing-kasing nga unod. So mao kini ang pagkabaliktad. Baliktad ang kinabuhi sa usa ka Kristohanon. Ang tawo nga naningkamot nga makatigom og daghang bahandi alang sa iyang kaugalingon, human sa kamatayon mawala gikan kaniya kining tanan. Wala siya mabalon. Apan ang tawo nga misurrender sa iyang kinabuhi sa Dios ug iyang gigahin ang iyang kinabuhi alang sa pagpangalagad sa Ginoo, alang sa paghimaya sa ngalan sa Ginoo, bisan pa sa human sa iyang kamatayon, muatubang siya sa Ginoo kini nga bahandi dili mawala, dili matangtang gikan kaniya. Kung unsa man ang kinaiyahan sa grasya nga imong gipaningkamutan, nga imong mabatunan, higala mabalon nimo kini hangtod sa eternidad. For example, ang bahandi nga imong gihalad alang sa buluhaton sa Ginoo, alang sa pagpakuyanap sa ebanghelyo, dili ka na masayang higala. Mulungtad ka na hangtod sa kahangturan, mas musamot pa og kadako or mas mulapad pa og samot, mudako pa og samot ang gingharian sa Ginoo. Tanang mga kabtangan o resources nga imong gipaambit sa mga nanginahanglan sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo, dili kini makahawang higala. Na-deposito kini sa bangko sa langit, diin ang mga taya ug ang mga takboy dili gayod makadunot or dili makadaot, ug ang mga kawatan dili makailog ug dili makakawat. Matud pa ni Martin Lloyd Jones, mihatag siya og komento sa tawo nga naragyod og pagpaningkamot alang sa mga temporaryo nga mga butang. Ang iyang giingon, ang trahedya sa tawong nahigugma sa kalibutan mao nga iyang gibubo ang tanan niyang nabatunan diha sa barko nga nagkalunod. Gigahin niya ang tanan niyang hunahuna ug panahon sa kalibutan nga lumalabay lamang. Apan ang Kristohanon mao ang tawo nga ang iyang kasing-kasing og pagkalumulupyo at tua sa langit. Gisukod niya ang iyang panahon sa kahayag sa eternidad ug siya nagkinabuhi alang sa dili mahikap sa kamatayon ug pagkadunot. So dili mahilabdan sa kamatayon ug pagkadunot ang langitnon nga bahandi nga atong nabatunan diha kang Kristo. Matod pa ni Howell Harris, usa ka magwawali, ang iyang giingon, pagkanindot nga patigayon, ang patigayon sa pagtuo. Ang nahigugma sa kalibutan nagpatigayon diha sa gagmayng mga bato ug mga abog. Apan ang magtutuo nagpatigayon sa langitnon nga mga bulawan. Ginatugyan niya ang iyang mga tinguha ngadto sa trono sa Ginoo ug iyang nadawat ang dili matugkad nga mga bahandi ni Kristo. And I agree to this 100%. Ikatulo nga punto ug katapusan mga kaigsuonan, the divine seal. Ang balaan nga silyo mao ang awtoridad ug igo na ang atong Ginoong Hesukristo. Mao kini ang katapusang giingon sa atong Ginoo sa atong teksto. Ang iyang giingon sa verse 27, kay diha kaniya ang Dios Amahan mibutang sa iyang silyo. Nganong makahatag man ang anak sa Dios kanato og kinabuhing walay katapusan. Nganong makahatag man si Kristo kanato og pagkaon nga mulungtad hangtod sa kahangturan. Tungod kay ang atong Ginoong Hesukristo mao ang nagunit sa silyo, sa balaan nga authorization sa langit. Sa unang panahon mga kaigsuonan, kung ang usa ka hari or usa ka tawo nga dunay taas nga awtoridad mubutang sa iyang silyo sa usa ka dokumento or sa usa ka butang,
nagpasabot kini sa tulo ka butang, authenticity, dili kini peke, dili kini mini, tinuod gayod, kay dunay silyo sa hari, ownership, but pasabot gipanag-iya kini sa hari, and unshakable authority, autoridad kini sa hari kung dunay silyo mga kaigsunan. Well, ang atong teksto nagaingon nga si Jesus gisilyuhan sa amahan, gipatikan sa amahan. Kanus aman kini nahitabo sa pagbautismo ni Jesus, pinaagi ni Juan nga magbubunyag sa iyang bautismo ni adtong ang balang espiritu mikunsad nganha kaniya sama sa usa ka salapati. Ang amahan misilyo mideklarar gikan sa langit nadunggan sa tanan. Ang giingon sa amahan, kini ang akong hinigugmang anak, kaniya may kalipay ako. Unsa pa ang silyo? Sa kinabuhi ni Kristo nga walay sala, pinaagi sa mga milagro nga iyang gihimo ug sa iyang pagtulunan, sa iyang mga gitudlo, silyo kadto sa amahan ug labaw sa tanan niadtong nabanhaw si Kristo gikan sa mga patay. Silyo gayod kadto nga milampo si Kristo. Nagmalampuson siya sa misyon nga gihatag sa amahan kaniya nga luwason ang piniling katawhan sa Dios. Luwason gikan sa kasalanan, luwason gikan sa silot sa sala. O human sa pagkabanhaw or niadtong nabanhaw si Kristo gikan sa mga patay. Gideklarar si Kristo publicly and formally nga siya anak sa Dios nga adunay gahom. Romans chapter 1 verse 4. Ang buot ipasabot ni ini mga kaigsunan, si Kristo dili self-appointed philosopher nga siya lamang ang ga-appoint or gatuboy sa iyang kaugalingon. No, dili lamang tawhanon nga moral nga magtutudlo si Kristo. He is the validated, commissioned and sealed Savior of the world. Siya ang gikomisyon nga manluluwas sa tibuok kalibutan. Si Kristo lamang ang nagunit sa tanang legal nga katungod, legal right o balaan nga gahom nga makahatag og kinabuhing walay katapusan sa mga kalag nga kamatyonon. Well, atong i-consider kini nga illustration. For example, adunay tawo nga nagtravel sa usa ka dako kaayo nga disyerto. Giuhaw na kaayo siya, gigutom na kaayo siya. Init kaayo ang disyerto mga kaigsunan. Nya aduna siya nasipaan nga kaban. Unsa kay naa sa sulod sa kaban? So, iyang giablihan ang kabad nga naglaom siya nga ang sulod niadto makatabang sa iyang kahimtang. Pero sa dihang iyang giablihan ang kaban, ang sulod di ay mga bulawan ug mga diamante, mga diamonds. Well, unsaon man niya ang bulawan ug diamonds nga kamatyono na siya sa kagutom ug kauhaw. Kamatyono na kayo siya, hapit na siya makuyapan. Makatagbaw ba ang bulawan ug diamond sa iyang kagutom ug kauhaw? Dili gayod. Pero i-imagine nga dunay usa ka tawo nga mukalit lang og tungha nga muhatag nianang tawhana og presko nga tubig ug ang baso kawayan gani ang baso pero presko nga tubig unya dunay presko nga pan nianang taknaa mas bililhon ang tubig ug ang pan kaysa sa bulawan ug diamond. Mga higala, ang kalibutan mahimo nga mutanyag kanimo og bulawan, mutanyag kanimo og pagkasikat, mutanyag kanimo og kalingawan, tanang kahilayan. Posible nga ang kalibutan muhatag kanimo og daghan kayo nga mga diamante, pero ang imong kalag nagpabilin nga mala, nagpabilin nga gigutom o giuhaw. Dili kining mga butanga makatagbaw sa imong kalag, dili kini makaluwas kanimo higala. Si Kristo lamang ang pan gikan sa langit. Siya lamang ang tinapay sa kinabuhi. Siya lamang ang tubig sa kaluwasan. Paminawo nato si Charles Spurgeon mga kaigsunan. Ang giingon ni Charles Spurgeon, ang tanang mga kalipay o kaharuhay sa kalibutan makapabilin lamang sa kalag nga gigutom. Kinisama lamang sa hangin ug uhot. Apan kung ihatag ni Kristo ang iyang kaugalingon ngadto sa usa ka kabus ug nanginahanglan nga kalag, adunay kahingpitan nga makatagbaw sa tanang tinguha. Diha kaniya anaa ang pan nga naghatag og sustansya alang sa kahangturan ug ang bino nga naghatag og kalipay sa kasing-kasing hangtod sa kahangturan. Mao kana ang kamatuoran mga kahigalaan. Pamalandungi kining mga butanga, mudangat na kita sa mga aplikasyon. Kinahanglan nga atong i-audit ang atong kinabuhi, atong susihon
unsa man ang dakong porsyento sa imong panahon, sa imong kabtangan ug sa imong pagbati, basin og 99% sa imong kusog, imong gigahin alang sa mga kabtangan niining kalibutan, alang sa mga kalipay ug kahilayan, pero 1% gamay ra kaayo, jutay ra kaayo ang imong gigahin alang sa Ginoo ug sa pagpangalagad sa Ginoo. Susiha ang imong kinabuhi karon higala. Ikaduha, hinaot nga imong i-practice or atong i-practice ang pagkamanggihinatagon alang sa gingharian sa Dios. Kung abti ka mo kuot sa imong bulsa aron mo gastos alang sa imong bisyo, alang sa imong mga kahilayan, alang sa mga temporaryong butang, pero alang sa buluhaton sa Ginoo, nangita ka og piso, pinakagamay nga sensilyo aron imong ihatag sa buluhaton sa Ginoo, diha na gyud nato makita kung unsa ang imong mas gihigugma. Hinaot nga tandugon kita sa Dios niining taknaa. Ug ikatulo, maningkamot kita nga atong mapakaon ang atong kalag sa pulong sa Ginoo sa matag adlaw. Sama nga ang atong lawas nanginahanglan sa pagkaon aron mabusog ang atong tiyan, aron kita mahimong kusgan, ang atong kalag ayaw pagutmi higala. Ayaw pagutmi igsuon. Kinahanglan gayod nga ato kining pakaunon sa pulong sa Ginoo. Atong himuong makanunayon ang atong pagampo ug pagyangungo sa atong buhi nga Dios. Now sa katapusan, nakig-istorya ang pulong sa Ginoo sa mga katawhan nga wala pa diha sa atong Ginoong Hesukristo. Nga hangtod karon ang kasing-kasing ug hunahuna naara gayod sa mga bahandi niining kalibutan na bahandi nga kawang lamang ug mahanaw lamang. Tan-awa ang imong kaugalingon higala niining taknaa. Imong gisulayan ang tanang mga kalipay ug kahidlaw niining kalibutan na. Tanan nimong mga ambisyon gipaningkamutan nimo nga maangkon ug naningkamot ikaw nga makabaton og katagbawan diha sa mga butang, diha sa mga relasyon, diha sa mga achievements. And yet, unsa man ang kahimtang sa imong kalag hangtod karon, ang imong kalag nagpabilin nga mala, hawang, walay kapahulayan ug walay katagbawan. Ngano man, gumikan kay ang imong kalag, gibuhat kini alang sa Dios ug wala na gayoy laing makahatag kanimo og tinuod nga katagbawan kundili ang Dios lamang. Nagbarog ikaw sa bungaw sa eternidad. Namiligro ang imong kalag nga mahulog ngadto sa kalaglagan. Kung mamatay ikaw sa kamulong nimo nga kahimtang higala, tanan nimo nga mga kabtangan dili gayud makatabang kanimo. Kining mga kabtangan mo pamangani ang buhukom ug mukundinar kanimo nga ang buti pasabot anaa gayud niining mga butanga ang imong kalipay nganong nagpasulabi man ang kadaghan niini. So, muhukom ug mukundinar pa kanimo ang imong mga kabtangan nga natigom. Paminawa ang pasidaan sa balaang kasulatan. Ang giingon din hiyo, nganong gastuhon man ninyo ang inyong kwarta ni anang dili makaon. Ug nganong maghago man kamo ni anang dili makabusog. Pamati kamo kanako ug makakaon kamo maayong pagkaon ug matagbaw kamo. Now, buhii ka ng pangkahig nga imong gigunitan karon higala. Lingi sa itaas, tanawa ang atong Ginoong Dios ug manluluwas nga si Hesukristo, nga iyang gihalad ang iyang kinabuhi didto sa cross sa Kalbaryo. Didto sa cross, gitugyan sa Ginoo ang iyang lawas ngadto sa kamatayon, ug iyang giula ang iyang balaang dugo aron mabayran ang tanan natong mga utang, isip mga sad-an nga mga makasasala. Namatay si Kristo ilalom sa tunglo sa balaod. Apan siya nabuhi pag-usab na banhaw nga madaugon, gidaog niya ang kamatayon o gidaog niya ang lubnganan. Ug nagtanyag ang atong Ginoo kanimo karon ug usa ka bahandi nga dili gayod mahimong mahatag niining kalibutana. Walay pilosopiya ug walay kwarta nga makapalit niini nga bahandi. Ug unsa man kini nga bahandi, ang kapasayloan sa imong sala, ang kalinaw diha sa Ginoo ug ang tinapay ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Duol kang Kristo karon higala, bisag kinsa ka pa. Hinulsuli ang imong sala, ang imong pagsalig sa imong kaugalingon, isalikway, ibalibag, ug ang imong pagkakalibutanon. Itugyan ang imong kalag ngadto kaniya, diha sa simple ug yano nga pagtuo ug pagsalig sa atong Ginoong Hesukristo. Iyang tagbawon ang imong kagutom, ug iyang putlon
puuhon ang gahom sa sala sa imong kinabuhi ug makabaton ikaw og kabtangan nga dili gayod mahanaw, dili malaglag. Matod pa sa John chapter 6 verse 35, si Jesus miingon kanila, ako ang tinapay sa kinabuhi. Si bisan kinsa nga moduol kanako dili gayod gutumon, ug si bisan kinsa nga musalig dili gayod uhawon. Now, buhata kini karon dayon higala, basin ug ugma ulhay na ang tanan. Amen and amen. Alang sa duga nga mga pangutana, mahimong mo text ang Pastor Jeremias hangad sa 0935-744-3030.